tagad pirda kini sa usa ka babae nga mapatawag lang sa ngan nga Nati. Kini gibawatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Nati. Kini akong anak usahay may pagkapadlungon gid ni, unya ako na matikdan og wa jud koy laing gipasanginlan kon dili ang iya ra gyung amahan kay hanggaw man akong bana. Sumurag naliwat ning akong anak, pero aro inya gyud masabtan ang akong sugilanon ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Lunes nang tayo'y magkakilala. Martes nang tayo'y muling nagkita. Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebes ay inibig din kita. Biyernes ay puno ng pagmamahalan. Oy, Vic! Oy, nauli na akong pinangga. Kumusta ang school, nak? Ay, maugyapon na, yoy. Dagang estudyante. Dili. Amo to kay pasabot. Kumusta imong pag-eskwela? Nagunsa mo dito sa school? Lagot kay ko na, yoy. Oy, nga naman. Dagan kayo migisuwat. Tulad ka blackboard amang gikopya. Mao ba? Unya? Nagsige lang migsuwat. Unya nga mga maestra nara sa iyang lamisan na sige pa manicure. Uy. Bisag pulos na patay ang kuko. Uy, pagsulti anas inyong maestra. Uy, makasabaan ka anak-anak. Ang lagot man kayo ko. Kaya sige lang ingon ang mga maestra. Okay, class. Get your pencil and notebook and copy this. Kopyahan ninyo. Unya og mangupya ta sa tong classmate masuko. Ay, pastilan gid nimo. Uy, asam na imong amahan di ay. Ay, ito na sa siyang inyong kwarto, nag-cellphone na po. Kita ng tawhana eh. Sige lang nak. Dali sa kusina. Kaon sa ngari. Snack sa. Nagluto kog pancake. Dali na nak. Uy, Binsyo. Sige lang atubangan na mong cellphone. Undang ako na. Tabangin itong anak ni mo siyang assignment. Ikaw ron diha. Kung ba kay trabaho ha? Unsang ka na kapoy tan gikan ka eskwelahan. Usa ka. Kay nga no, niskwela di ay ka. Ha? Igo ra kang nagkuha sa bata sa eskwelahan uy hanggaw. Unya, di na kapoy ha? Di ba ilang maghuwat ito? Kapoy biya kay guwat. Kapoy og wa kay buhaton. Pero ikaw, ha? Unsaon pagkakapoy nimo? Magsige makagkaon sa eskwelahan. Kung ura kwek-kwek. Apo bida ikaw ba? Di ba sa kabusabot tao? Ikaw ba gisaligan ako sa bata ha? Kay ikaw mo iway trabaho. Ako nagtrabaho ko. Para naatay kanon taon. Mao nga ikaw gibahala sa tong anak at man nana kay maglisod nako. Kapoy ko nag-abot ka sa trabaho. O nga ano itong trabaho ka? O di ko mo trabaho. Sa may kanon na to. Nadagay trabaho. Uwa. Oh, nakaram na na. Oo, sige. Kung gusto kang muundang ko sa akong trabaho, sige, ikay pangitag trabaho ha. Muundang ko o ako'y matiman sa tong anak. Pangitag trabaho ha. Pre. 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 Sabi. Yung musta naman, pre? Sakto gini mga asawa, pre. O, magay trabaho. Sabi, siya may nanarbaho ninyo. Ang angay lang, ikay mo timan sa inyong bahay, sa inyong anak. Kibaw kasi mo sa piliting kapuya, gikas trabaho. Sa mga kayo, nakabot na gikas trabaho. Uy, ang lawas na. Bitaw, pre. O kung sa'y trabaho sa asawa sa panimahay, imo na lang yung buhaton. Kaya di man makatiman ni mga asawa, kaya siya pa yung nagtrabaho. Baita, bede na ako. Ano eh. Mga kinay buhato ni mo, pre. Pangitag yung trabaho para yung mga asawa ni mga timan sa mga anak. Bitaw, pre. Sakto kayo sa palitado, pre. Ako, bitaw, bangko't trabaho. So, ikay gatiban sa inyong anak, pre? Diloy, ako kutaon. Sa pagkatiman na pre, gawa mo na yung anak. So, wala mo mga anak mari, pre? Wa lagi, pre, oy. Mao nga ikaw, swerte kay ka. Kaya nakaanak man ka. Unya nakasawa pag yun buutan o masinabuton. Ang ubang asawa. Kung way trabaho lang ba na, awa na, oy. Sige, lagubat sila, ha? Okay, pre. Mga ikaw, mag-thankful ka. Ha? Thankful ka ngayon nanay mo asawa? Mau ba, pre? O, abi ni mo, pre. Di ba gani kakitag trabaho, at timan na ganang imong anak, pre. Kay, na, lain unya imo timan na. Usa? Big anak. Tay, Magtuon ta. mananong ko tuon.
Dili la ini. Akong bayro ng imong IQ. Bayalon. Kaya nga no, nakabol di ay. Ibaw ka sa IQ? Wa. Ipangutana ko niya na sa inyong maestro kung unsa ng IQ ha. Kini akong pangutana niyo bahin sa IQ. Sama pa pananglit ko, gutumon ka. Asa ka mo to? Sa restaurant. Dili, sa kusina ka, ha? Di rin mo ka sa ato. May datarong ang tubagod, binuangan sa tanim tubag. O saan? Kuslit? Gusto ko kuslit? Lain tata. Ay, reklamo. Ready? Sige, sige. Una pangutana. Kung ang sod sa akong tiyan, tinae. Unsay sod sa akong o. Scatter. Alay, nay, nagkabay nay. Scatter. Scatter. Big Bag! Balik ka na eh! Si Bat noon. Big Bag! Recorded by X Thunder Gaming. Yung sa panili mong bata. Ngayon naman. Ako naman itudluan para perfect. Wato, dito kukos nito, nay. Ang di tika kusliton nga. Nga, ngayon na yun. Oh. Nagawa na, Binso, ilong dalawa. binso ha. Hagtik ng oni mo anong kaldiro rin maglagot ko ni mo. Unsa biya tawag ka natin ang suko matudluan kung bata. Uy, unsa mo ka? Sige, sige. Imo magka nang gitudluan. Sige, padungga kog maayo. Kanang sakto ang tubag sa itong anak ha. Lagi. Sige. Hoy, Bek. Hey, paminaw ha. Padungkat sana ini mo sa imong tubag ha. Bao gihapon ha. Bahin gihapon sa IQ. Awa de ha. Maayo na ni manubag di bata. Okay, Bek, tubag gani ako pangutana nimo. Kung sa langit daghan ang mga langgam ug sa dagat daghan ang mga isda, unsa may daghan dili sa yuta? Mga marites. Tanaw ha. Oh, God. Ako berinoy mong di dapat ka kinot. Saan ang uno mo, pre? Murag sakit kay pre. Murag nalumping man nagamay, pre. Saan na, pre? May tao dako mo gini. Ito manong na, pre. Oh, Napakong ka? kapakong kalumping ng pakong, di mo yung kalumping pakong. Ay, naunsa lagi, nagipreklahan ka. Sulti kay, na kamiray mo resbak na. Kisa matawanan nagbuhat na, ha? Ay, kadlok! Bisag si paretado ray mo angko na. Yaba ka diha. Ako may ibala doon ni mo noon. Oo, dili kaya ni paretado. Bisag ako lang. Kung paregot ka na mo, dili ni makaako, ha? Dili may makaako nga. Magtanaw na mo nga. Na mo kupare, doon mo pasakit doon mo nagdaog mo. Pakit, unong ka, usaong ka na siya pagpulata. Ha? Sulti, pre, sulti. Kisa mo na, ha? Ay, kadlok! Ay! Sulti lagi. Hay sulti ko nga sana peregle pangitaw na ko. Bida. Ako itaw nga lurod patay. Laban no kami ko. Sa mo ko pare pagyo ako. Bitaw pre, kadas pare na to pre, tinuon na yung gisulti. Ingon na nagli siya mula Sulti pre. ko, sulti ko pre. Karon dayon kay pakit o kunsaw ko na pagkulatan pina usaray ka mo. Sulti na pre. Oy, Binso, marikara, hinabaka ka, katulikon ti ka. Ano na yung nagkulatan ako pre, Pincho! kinamutuli na ko. Kulata pre, kulata. Hindi mo nasawa pre. Kulatahan yun, kulatahan ninyo. Pre, kaning mura magkalanta ko. Bagas Ay mo ka. na ko lawas. Ay sa pre. Asa pa ka, oy! Asa ka, oy! Ulit ako kambal pre. Tanon mo pre. Ako sa pre, mula ko sa mong baboy ha. Asa mo yung kulata, ha? Binso! Day! Day! Pre, asa mo, oy! Biyaan lang ko ng mga kadakan. Binso! Nalalagi ko, day! Di na masaka. Di haraman, day. Diha. Layo kay kog naabtan sa pagpinangita nimo. Moingon na ka diha ra ka? Kuan ba nga no naman sa taon ipaita na nako ani dali di wa na ko'y kagawasan nga makalakaw-lakaw di wa na ko'y freedom of speech ani Speech? ay Ouch! Ouch bitaw, ha? Hanggaw kay kang dako eh. Reklamo ka nga wa na kay lakaw-lakaw, unya mo ingon ka nga wa kay freedom of speech. Buguon jud kang dako. Mo tingalin nang nabugong atong anak kay pataka lagkag. Hoy, tungod nimo, naliwatan nimo. Sa bugo ko taon gibugukan ka to bright ano paborito magaling kang teacher. Teacher, hilam na paborito sa imong mata. Lagi! Di ba ka matuon ako? Atuhuon gyud ko nimo. Yes, of course! Bantay ha, bantay ka lang. Ay paglakaw, diha ka lang ha. Ha? Asa ba ka? Oy! Diha ka lang ay paglakaw. Bik-bik, Hindi ka siya sa mga anak. Ngaro ka. Asa ba ka tao ng bayhan na taon? Ha? Dita balak to. Unya? Walang balik. Paita. May paglakaw ko. Matok. Lakaw gyud. Hagtok nang uni mo ron. Day, kukuan kaning. Doon naman sa di ay katatay. Asa naman sa di ay kaoy. Ha? Hilong niya, oy. Kinang badlungon na gid nimo tatay uy. Pahilungan ang bata. Ay! Pahiluma ang bata. Ngano pahilungon man Ito na nimo? day, bida. Karon ipakita nako nga na bright ning atong anak. Kay niingon man ka nga bright ning bata. Break lagi kay na. Ha, sige. Ayog lakaw ha. Bik-bik, nak. Nay, Awa ha. Testingan nato ha. Bik-bik, anak ha. Paita biyan ni. Nak.
Kung ang driver ni sakay sa iyang sakyanan, unya pagpaandar niya, wa mo andar tungod kay kuwang sa... Kaligo! Wow, right? Right kay bata no. Ako ng taon Mo ni akong bright uda ni mo, ha? Mo ni bright ni mo, mo ni bright mo. Ayay! Recorded by X Thunder Gaming. Turungan ang tubag bikbik. Galal, sa kang bata ka sakit. Oh, Bek, awan tatay ngayo! Hello, medyo ha. Kausa ka na lang yun. Bayan eh. Sus. Laing pangutana na. Kung ang tao diabetiso na unsa may angay niyang likayan, Sweet dreams! wow, ka bright yun. Uy, oh! Ayay! Energy drink ko. Maglikay. Mo Dilikay na sweet imo drink. giingon nga bright ni, ha? Bright ni mauni. Ayay! Ano mo ha? Oh, asa pa? Dunay kikuha. Usap ikikuha to. Nagkagat sa. Usap yatsa. Iili sa kaldero. Usap. Ay, ate. Malakaw ko. Sige, Ah. lakaw kay tar dito ti kaaling atsa. Ay, bida sa dani. Pwede ingon ko nga di ka mo lakaw, ha? Ako ang maguday ka ng Suwayi bensyo, suwayi lakaw. Kay mulupad ding atsa padong si mong liog. Sir, may tao ni. Kalakiha. Unsa na unsa? Ikaw may naunsa? Giunsa nimo pagtudlo ang atong anak? Ako ang tudlo. Alang tinubagan na naliyay. Beday! Wow! Wala lagi. Naunsong ka eh. Pwes tanaw na to, mamatud-an gay na ako nga ikay nagtudloan ni, putol ng uni mo. Abo. Kumon bitaw, kumon bitaw. Ako lang pangutanan ni tatay nay. Usa. Ah, sige nak, ikaw ko na pangutana ko no. Okay, tatay. Oh. Kung ang imong asawa, siksi ka niya to. Unya karon Luciana, unsa siya? Sweet and sour. Ay, sweet and sour di ay. Ikaw gigatudlo ining binuang ka ning atong anak. Putlan ta kasi mong tuboy sweet and sour. Ay, balik. Ay, gagan, putlan ta kasi mong tuboy sweet and sour. Balik di Rebensya. Siya gidi ay nagtudlo og binuang sa among anak. Mo nang tinubagan sa among anak pulo sinanggaw. Karon nilakaw akong bana. Wa na gid mo balik, hadlok to nga putlan ako sa tumoy. Nabalaka na sa hinuon ko. Nya gusto man ko nga mobalik na siya sa bay. Unsa akong buhaton? Unsa man kamo ang pasultihon? Nati. Okay, ang sendo na to karon adlaw agulyat. Atong sinder ito, pres. Inday Oo. nati. Ha? Oh, inday nati. Nati, Ah. nati. Oh, kadis nati ati pres. Kuan ba? Yang anak ba? Kanang binuang, kusog magbinuang nga kanang... Magkuan. Oh, niyang sa gila niyang bana, mga binuang nga mga tubak ba? Ay, ambot nga ano, si nanay utok ni bata ah. Eh, bungta na siya papa ka, permiro lang tuon. Asa, kung gusto mo tanak, asa man tamo, padung. Siya, ato sa restaurant pa. Siya, dili, ano ka sa kusina. Luang siya siyang papa. Kung ang atong tiyan, na mga tinai, sa akong una, kung sa may soy siya, scatter. Ito bata ah. O ang iya taong, kuan ang iya taong bana mo yung mapasangin na nati pres kay mao may tigkuha taon dyan bana tigtudlo kay ang asawa trabaho man puti bunugas iyang bana taon katapusan wa na gyud kagwanta iyang bana ni sibat hangtod karon wa na mo uli ati pres Oo. kay siya may pasanginlan mao ni problema. Tanda ko pa rin sawaha, uy. Nga mo may pasangin lang taon Oh. ni Pana. Oh, nay, ang katapusan gyud putana ang iyan sa kanak ng utana. Sa tay, kung ang imong asawa, siksi ka niya ito, niya karon lusyang na. Siya kuan, sweet and sour, hasta lagutas. So, ano ba? Nga naman na yung sweet and sour. Sa una, sweet, karon sour na. Sour na. Oo, wow na yung pasabot. Mga tagdukol Kain bugat sa. ka. Pastilan. Para nako, mga kumidyar, mga ilang Wala na, dua ron nila. iyalan na yun. Pero problema, ati pres, kay ang iyang banawa naman mo balik sa ilahat. Uli na ani Layas. Layas natin, pres. Lakaw. Mga na. Lisod na to pagkitaaw de. Makita na to ni mo dahil natin, oy. Yung na lang ha, di na Balik to na to. usbundok. Usbunta rin pabaagi Mabalik na to. Mabalik na to. Hangtod karon walang iligi balik. Hadlaw tingil siya putas tumoy ba. Nabalakay noon ko. Karon gusto mo balik. Karon gusto na ko mobalik lang siya. Kaya akong buhaton. Unsa may akong buhaton day. Ako buhaton. Unsa ko niya buhaton mo balik ya sa awat. Dili, uy. Imo lang dawato. Nunya ayaw na lang pagkuana, uy. O sa umit ko sa imong bana tao nati. Unsa Mauna. imong kung kay bawo pa ka sa istorya natin, uminaw ka, wag yun sa imong bana. Mauna. Oh, bam, unsa may katabag na to ni bam? Abi nimo no ang pag-agak sa mga bata number 1 gud ang inahan unta mo yung unang Nga mao may trabaho lagi taon bam. Ang bana man may trabaho. bisa na ang yoy oras ang inahan yag yung gahinan ng oras ang bata no kay ay kung ina mo
among mama ni adto bisan ko akong mama wa man to katunog sa grade 1 kanang sayong kadlawon mga alas 4 alas 3 pa mi mamangon magturya mo man manapa mi sa higdaanan adto mo dito sa kuan sa Priscilla ayaw mo pangaon ug dili mo tawgon ha lingkod mo dito daplin Bro, kaya siya sinaki, Ate Pres. Ging nang lisa nga, naki. Kanang pali sa eskwela, kaugman ni. Naki, kao na ring maniyo niya, ajuglingi ha. Dritsog yung kaglakaw, ay juglingi. Niglabang na ko mo, di kumlingi mo. Niglabang na ko mo, di kumlingi mo. Maligsan ko. Kurti katawahan. Para ko na ma-bright eh. Para mo bright. Oh, ay, di siya ayaw lingi ba? Padong sa bahay ba? Katawa rasid siya. Mga to, dagi yung mga bata kaya Ate Pres. Oo, sapo nang giingon, ang mga bata magud kun unsay kinaiya ato ginas kiniginikanan mo. Pa naman gani ko'y murag pag uman kong tiyali na gagay. Anak sa kong half-brother ba? Nga, may, di mo suwat. Nga naman. Kapoy bugat kayo mas. Bugat ko Mga na. bro, si Yara sa una, di mo siya suwat pa. Si Yara, di yun suwat sa unsaon. Magkaroon, masuwat na. Shantil. Ngano mas kaila man ko ma? Oo, no. Ngano mas kaila man ko ma? Maunsa man ko. Hindi ba sa ito? Huwag ito ikuan ba? Ay, kalibutan taon ba? Kana bitaw sa among probinsya mo ana man ginikanan ba mo labtikan ko laron. Ana man kadiot sa Efeso 6 arika sa bersikulo 4 man ginikanan ayaw pasuka ang inyong anak hinuon amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Kinilaw sa kalinya maayong pagtulunan, mga ginikanan. Ibuhat ba kini ninyo? Mrs., ibuhat ba ninyo? Kanang imong pagsigig sampalong sa imong bana, dako na kayo nag-epekto sa magkita sa imong anak. Hindi ka dako naman ang palong sa nagbana. Di ba? Bitaw. At ko, usaray ako nakuha gulyata kong Unsa ba? ginikanan. Unsa ba? Naanag yun akong ginikanan. Ayaw pagtabako kay gisunog ra nimong kwarta. Tinawag. Ako sang tiya. Ayaw pagpainom sa mga laki kay ikaihi ra na. May pa imong ipakaon kay mulatay pa mga vitamin sa ugat. Wa mo ko ayaw pang laki. Sa mga laki. Wa mo ko ino. Huwag kayo nag-ayaw pang laki. Huwag yung ayaw pang laki. Wa. Oh? Sa ka ano? Sa kaya ko sundo no? Bitaw pa rin komedya lang. Naagil sa ginikanan ang pag-amuma. Mauna. Kay kana ganing, ulim ko atong bernes ag sakuan. Kanang, natandog ko gulyat. Nga ba? Natandog ko bisag simple na kaayo. Dito ko, Tawag di mo. Sige, tabagasan na. tawag ang balik, nagambang kami sa tuliran. Suliran. Kanang kuan, natandog ko, gamay ra kaayo Suliran gulyat. sa Gamay ra kaing linya, gisulti akong mangod, pero Nga naman. natandog, lawom kaayo. Nagtimo ko kamuti dito sa taas, igisuan ako kinudkod nga lubi. Karon, ang manok ilam sa mabay. Ingon na ako manghod. Tarawa ang inaman ko. Iyang gikuan din mga tuktukon, iyang gikuan siyang sungo, iyang gitudo ang mga piso. Siya, wala sa mga pilugkaon. Ang mga piso rin pagkaon. Na, iyang gitutulan, no? Yung siya, nalutok lang, ilang na yung mga piso. Ano? Galitay na sa buko. Kung ka mag-uko. Wa man, God. Wa man. Ang imo na yung gikaw na to, Bam, linusak. Dili, kanang kamuti ba nga gilungag? Kamuti ba? Wala yun yan. Sige, Inigpang itukos kamuti. Sa imong gisuwa. Gisuan ako ang kinudkod nga lubi. Labi mo na, kamuti niya, kinudkod nga Ang lubi. saging man na itong lusak ko, no? Kamuti, kaon ko, hungit ko. Ya, gamit ko sa tinidor, kuwit mo ko sa kinudkod, kaon sa ko. Nga ako ganitong gipon. Balik na. Naalag yun ni mong inday, ang tanan, ang pag-agak sa imong bata, o pananglitan imong bata, basi komedyante sa imong bata, no? Oo. Pero, Si kanang Pat, si Apple ba? Pero kanang imong paglamparo, pero may imong bana, Dili na minusi. maayo. Mura di maayo. Minus, Dili maayo, minusi. dili maayo. Oo. Kaya ni kadakuan ang imong bata, mo sa nibuhaton siyang bana. Tunaw na. Oo. Kay Gingon ra ba ang kuan gingon ra ba ang kanang na may panultiho nga pinanglitan kanang ato bitong ginikanan guro itong sig pasaba sing giyaw-yaw. Mingon man ang uban nga wa gyud kun gibuhat ang ginikanan nga ikadaot sa anak. Mauna. Oo. Dahil itong imo, no? Ha? Dahil itong imo. Gining ako kay ayaw pag inom, di ko inom. Ayaw pa tabak, di ko mo tabak ko. Wa mo kay panglaki, mulaki ko ay. Salamat mo dagat tulungan no. Kada ko ang puzzle. Tihoy. RMN